ug karon di ang lang sumpay nga tong sugilanon. Ikaw ang damo, ako ang punuan. Sir, ipakonfine yun ay si Ma'am Carla. So, magkinahinay na lang ni sir. Oh, pwede ba? Dili lang sa kunin mo biyaan. Ha? Oh, please. Itanong mo sa akin kung sino ang aking mahal. Motor! Ay! Babe, mag-undergo ko ultrasound ma. Bisag unsay tambag sa doktor. Kaangin buhaton. Bisag laay man pero kinahanglan niya pilit imong tugutan. Aron na to pasiguro nimong kahintang. What matters most this time? Maong imong kaayuhan. Maong please cooperate. Okay? Okay. Sorry, babe. Dili maayo nang mag-unya-unya ang babe. Nahinumdum ka atong gisakitan nga stingan. Unya, gignante ka. Gadad unta rin kas doktor. Misugot lang yun unta dayon ka atong higayuna. Anyway, niya na ta. So, dili na magsupak-supak sa tambag sa doktor, ha? Ang imong cellphone, nagtingog. Ah. Hello? Oh, sige. Sige. Muanan ko, karon dayon. Sir, kung doon na ka-importante nga lakton, ako na may bawa ni Ma'am Carla din eh. Mausan ang tanay akong ihangyo, babe. Imong tao tong minawak. Oh. O sige na. Lagaw namin tras niya kasi na niya. Aris ako. Nimia. Sige, sir. Excuse me. Sir, kumusta si Ma'am Carla, sir? Manong, pwede ba mangyo ko nimo? Aron i-drive ko. Kung akong kugson pag-drive nung, ipaniguro na ko nimo nga, di gina ko kaya. Musunod na dayan ko sa akong maguhong nung. Manong, na si Kuya James. Patay na ang akong maguhong. Ginoo ko. Ngano ko, sir? Disgrasya. At may bawa ng detalye. Ginoo ko. Ngano si James pa man ang maayong makitong tao. Tara, Manong. Padayon ta. Unsa man kay problema nga gisang at atong nanawag si Reeves. Nga nakabantay man ko nga medyo nahasol siya. Imo raw niya nang may bawa ni balik ni Sir Reeves din ni ma'am. Di ko gusto makupot ang una-una ni Reeves. Ingon kinaanak basta mahalin mong tinuoray ang imong bana, ma'am. And I'm glad kamo gid ay. O nakasalangkid mo, ma'am. Nakalapang na gyud sa tanang pagsuway na miya. Wa na gid ko magdahom ni atong panahon na nga mubalik pa sa akong ginabuhi si Reeves. Pero buutan gid tayo siya. Wa gid siya manggitag laing babae para ipulin ako. Tinadhana. Kumusta naman ang imong gipati? Medyo may lurang-lurang nga nadapatan ko tambal. I hope ma-okay. Kay daron dili na ako magtukay din sa ospital. Tungod kinahibaw ko, kung doon sa gid kalaay nga magsige kalagigda din hi.
Pero abdal lang gid ang tubuot sa doktor, mama. Paglihay sa problema. Sa pagkatinuod lang, dili kay karon na ni mahitabo. Pila ka beses na nga musugban-sugmat ang sakit sa kuntian. Pero ako lang gi-ignore. Ako lang gibaliwa kay kaya raman. Wag ko mo dare o pakita sa doktor kay di lagi ko gustong mahasol. Pero lately, nabantayan ako nga misakonso naman. Unya, nag-anam na ang kasakit na tili na di na kit tolerable. Parehas ganiha nga may utong na kit ko. Unya, paminaw na ako. Kapoy na nga akong lawas. Og may mga higayon nga, wag gilami nga ibangon. Pero kanang tanana, akong gitago ni Reeves. Kaya dili ko gusto nga mahasol siya. Lucky na ikayo ni mo si Sir Reeves. Siya ang akong kinabuhi. I do hope nga magmalipayon kagit sa tibuok ni mong kinabuhi, ma'am. With Reeves, naa ang akong kalipay na niya. Okay, ingon di ay ini. Kung imong itugot, mientras niya ka pa sa ospital, doon tagkamatagkaroon og unya, ma'am. Kung mahimo, ikaw lang gid unta ang gusto na ko ikaupan. While ni apa ko din sa hospital niya. Okay. Sir, ayaw malabis. Tinit ni angay mahitabo, Manong. Tinit. Ako na niya pangandoy. Kandili. Kapag malipayon yun si Kuya. Pero anong ingo naman hinuon din ang iyang ginangatan? Sa atong gamuto, sir, nga kalit lang kayong milusot. Hambog kayo siyang dako, sir. Sumasa katong gisulti sa mga saksi. Kalit lang kayong milusot ang ganahan og nakalit na nga si Sir James. Mautong medyo nataranta tingali. Grabe. Super kasakit. Sir. Siya, uwi sa bawin na suga pa. Magnay pait kung makainkwentro kag mga motorista nga piling hari sa dancer. Mong tira pasagad ang lusot nga mo'y makaamong sa driver nga tarong. Huwag ginagpait. Namatay lang sa punta siya para patas. Sir. Makaingon tingali mo. Kadili ko ang usulti ini. Tungod kay nakutang sa atubangan sa Ginoo. Inood yun, sir. Pero mauna na yung gusto na kong mahitabo. Aron, makuhaanin kayo ubos ka kung ibati. Anong? Nakasabot ko sa mga bati, sir. Salamat, Manong. Nagdungan na hinuon yung problema ka ron. Tuwapay ka lang ang angay na kong kalikan. Kung saan ka rin ako ron. Nahimot ang namahinuon ni si Kuya Dennis Puneralia. Sikar lang sa rin akong balikan. Kung gikinahanglan nga ako nang mabantay haya, sir. Okay rin kayo. Ako lang nang istoryahon si Nimia karon og pasabton ako. Ako na mag-isulti ni Mia, Manong. Salamat ko kayo, ha. Ako na kang balikan. Una imong mga priority, sir. Ayaw kabalakan ako. Sa may imong plano, ha? Cremation. Mautingalin ay angay na akong buhaton, Manong. Ipakrimit si Kuya. Huwag ipalubong ni ko na yun. Para makapokus ko ni Carla. Kung unsay gituan mo, sir, nga mas maayong buhaton, agad lagon mo, sir. Mao ni ako ikasulti, sir. Naarami kanunay sa imong luyo, kami si Nimia.
Hi, John. Ayan guys, part 45 no, sa mahal kong kaaway. Data sa gawas guys, kay saba kayo sa sulod eh. Ako'y bisita guys, nag-video din. Guys, confirm humana ang digong kantuboy. Og ang poly idol ko si tatay. Saon man ni guys, ayo wala tay ko ano. Walay finale. Saman. Sama Macau. Guys, walay finale ang digong kantuboy. Wasay finale guys kay putol man gud ang ilang upload. 14 seconds lang. Pero for sure kabalo naman ta sa ending nga to guys no nga si Mr. Santos is madakpan jud siya. It's either dead or alive, di ba? So unsa pa man tayo ending? Uli siya nako kay ako ang iyang inahan. Sinsya na guys no kay nabitin mo. Ingon man pud ako guys o katong mga nagsubaybay po diri no sa ilang FB page guys, bitin pod sila. Kay wata ka pamati no sa finale. This is very sad. This is very sad reality guys nga may mga drama gyud no nga putol og dili matiwas. So, dili ra ta guys sa ikaw ang gamot ako ang punuan. Akong paminawon. Unsa man kay problema nga gisakat atong nanawag si Reeves. Nga nakabantay man kong medyo nahasol siya. Imo raw niya ang may bawaan ni balik ni Sir Reeves din ma'am. Hindi ko gusto makupot ang una ni Reeves. Ingon kinaanak basta mahalin mong tinuurayan mo pa na ma'am. And I'm glad yung kamugid ay. O nakasalagin mo ma'am. So nakasal na guys sila Carla no og si Reeves. Pero wala man ta na update. Wala ta na Nagkalabang na din sa tanang pagsuway na wala niya. ta na inform guys. Wala na ko magdahom niya itong panahon na nga. Mabalik pa sa akong kinabuhi si Reeves. Pero, buutan kita ayos siya. Huwag ito siya. Pero mo ni guys no ang pagsubok karon guys sa kinabuhi ni Carla. Kay naibaw nakita magud ni niya og nangita na siya sa bata no. So sagay buhaton nila ani guys para makitaan sagay buhaton ni Carla guys no. Para dili ma-discourage si Reeves. I think ako si Carla guys no para dili ma-discourage si Reeves since kasado na sila. Pasagdaan na lang guro niya si Ninya no. Nga kay magpadako sa bata ang tud nga gulitaw kini. Kay kung iyapag yung koy-koyon guys, ang kabatuoran nga ipahipos niya ang bata niya. Nara kanin niya basi ma-discourage si Reeves no. Kay all this time
Diba nagtuo si Rebs guys nga napatay gud ang bata ano pag anak. Mao na. Medyo lurang-lurangan na napatan ko tambal. I hope na okay. Aron dili na ko magtukay din sa ospital. Itong kinahibaw ko. Kung doon sakit ka laing magsige ka lagi na din. Pero ang dalagad ang tubuod sa doktor, Mama. Patilhay sa problema. Sa pagkatimuod lang, nililigay ka na ni Mahita po. Tila ka beses na usog-pansugmat ang sakit sa kundian. Pero ako lang i-ignore. Ako lang ibaliwag kay Kaya Raman. Huwag ko modero ba kita sa doktor kay di lagi ko gustong hasol. Pero lately, nabantayan ako nga sa konsul naman. Kaya, alam na kasakit na di na tolerable. Parehas ka niya. So unsa gaha ang sakit guys no ni Carla? Nga kapadayon niyang gikuan guys, gisinati. I think naguro siya ikuan guys. PCOS or ovarian cancer. Yan ang minagpumigit ko. Kanya, paminaw na ko. Kapoy na nga ako lawas. Huwag may mga higayon nga. Huwag ilamig na ibangon na. Pero kanang tanana. Akong gitago ni Reeves. Hindi ko gusto nga mahasol siya. Si Carla guys no, kay daghan puro siya mga sekreto. Daghan siya sekreto guys. Nga wala kasayod si Reeves. Pero this time guys, kining iyang sakit no, angay ni dili niya isekreto ka Reeves no, para makabalo si Reeves ba og patambalan siya. Sa tanang sekreto ni Carla, I think mo ni ang angay isulti niya no, about sa ilang anak dili na angayan kay syempre mahimo ginang gubot. Guys, nag-audio ko kay Way finale ang Digong Kanto Boys. Onya, nag-all-pog ko kay kusog magud ni siya. Nahuman na pala. Nahuman na guys. Sa on na to. So atong i-check guys ang last upload na to no sa Kawang Gamot ako ang punuan. Guys, saba gyud ang palibot unsaon nga nay nag-video kay. Pero ako na lang ipasagdaan guys kay for how many weeks ingaw baya kayo ko dere. Muna ako na lang ipasagdaan guys kay nabibo man pod. Pero mao lagi to, wala pa ko move on guys sa Digong Kanto Boy nga natapos na. Og ang poly guys sa Digong Kanto Boy, again it's idol ko si Tatay. Idol ko si Tatay part 1 taon niya guys. Huwag kang masyadong halata, bato sa langit, ang matang maawa, huwag
Ay, dili oy. Kaya sila guys ang nag-inom ko pero dili. Naaray nag-uli og pasiyo. Mo ni akong balot guys, baligya oh. 25 mismo Yakult Cito Solo. Display ra ni siya guys, walay unod kay di man gud ko permit dili man gud ko all the time nagbantay sa ako ang kuan guys. Is bakit nara sa sulod ang balot guys. So diri na mag-end ang atong vlog for today's episode. Thank you so much everybody. Oh. Thank you so much and maayong sayong kagabhion kanatong tanan.